Ang Hardbull ay gawa sa mga sangkap na herbal at natural. Mabibili sa mga butika nationwide. Produkto ng brigada. kay Boy Nonoy, kay Papa J. Sumbong na, sugid pa. Sa Baguio City, Brad, may bagong ipanukala daw. Ipapasa pa lang, Brad. Ipagbawal na sa isa ka park dito, Brad. Kining gitawag nila og sa kining children's park sa Burnham Park sa Baguio. Bawal. Ipagbawal na ang gitawag og PDA. Ang kining public display of affection. Ipasa pa lang, brad. Ipapasa pa. Kumbaga, Studyhan pa na nila. Kay di ko numayad, brad, nga makita sa mga kabataan nga ara dara sa maong park nga dunay mga naga kuhit-kuhit. Naga kuutan. Manicure, pedicure. Yang bala, higda-higda sa kwan. Pero sa isa ka lugar, Papa Jay, sa ako lang na experience, mayara ako nakita nga kwan naka-display on public. Oo. Makita nimo, nagabitay, kung ano mga sari-sari nga mga ginabaligyan nila nga daw hindi pa pwede makita sa mga kabataan Maning gustong ipapasa subong, Brad, Sabagay, sa okay man na. Baguio. Pero ang katulang mga Brad, medyo dili mayad nga lang tawonon. Okay lang kanang holding hands. Okay ra ko na. Pero kanang halok-halok na kanang murag halok nga wala na buwas pag gamay nga halok. Bawal. Mo ni isa sa gustong iano sa syudad sa Baguio, particular sa Burnham Park. Correct. Daghan din dito, bro. Dagat siguro. Yawan. Inaabi nga mga butang, Papa J, hindi mo kinahanglan nga kuan Ipapublic. Ipapublic. Dapat inyo nga privado na privacy nyo. Mas okay pa tong privado, Brad, kay taas pang maadtuan ninyo. Hindi kay untong totok o adlaw totok. Dira ka mo. Hulatan nyo magsirom-siroman natin. Para saksi ang mga agagangis kag mga kuan sirom-sirom. Odlong tutok, untong tutok, tanan sa inyo nagkatutok 24 oras. Untong adlaw, Papa J, untong totok kung makita mo, grabe makaukob. Daw ko ba? Daw damang. Damang. Pula nga damang. Pula nga damang. Amo ko na, Brad. Amo ko na nang gustong ipasa nga ordinansa. Bawal basta anything malicious and scandalous kuno. None. Ang Correct. mulabag ko, no, if ever mapasa, makabayad og 2,000. Sabagay. Sayang pa to pang date. Yay ka. Sige. Mayo pod maayo. Mayo. Sana all. Sana all. Sige, direta ba sa atong sender karon na. Good morning, Papa J. Boy Nonoy. Sana bigasuki nga tagpamati sa inyong programa. Ari akong sumbong na sugid pa. Itago na lang ako sa pangalan nga Lito. Lito! Sino nga Lito? Na Lito? Lapad o Lito lapit? Basikat. Si Lito Junior. Lito. Papa J. Boy Nonoy, isa ako kagwardya. Aminon ko, Papa J. Boy Nonoy, nga may edad na ako. 54 years old, dapit na lang ako mag-retire sa pagkagwardya. Wow! May edad na. Pensyon yan madawat. May edad na, Brad. May edad na nga kung may edad na, hindi Philippines! Ini Papa J. Boy Nonoy. Lapit na lang yung tani ko mag-retire. Pero bangod, Papa J, sa akong batanon nga asawa. Papa J. Boy Nonoy, diri nagsugod ang tanan na akong problema. Ha?
Batanon nga asawa. Batanon. Wala, may ka. May ngipon na bala May ino ngipon kung wala. Na. Para gid inyong maintindihan, Papa J. Boy Nunoy. Amo ni ang mga natabo. Ote. Kapoya. Ote, kamusta? Okay ra, Brad. Ah, May kikabalo ka ding medyo may edad-edad na ta. sige lang ka, may tindihan man nato. Sino malagapi magbuliganay kundi kita malaga. Buliganay sa unto, buliganay sa aga, pagkagabi buliganay po kita. Ate! Ako nagkatagaradyo sa... I-turnover na ako sige, niyang Brad, kwan. kanya. Aring nga atong nga armas, ang batuta, ang pitsokorno, kag ang imong nga garab dire. Dali lang, Brad. Kanang... may garab na. Kabalo ka nga daan, brad. Wala gina nagabulag ang garab sa akon. Kaya pamuntra ina sa sabagay. mga may malaing nga ginhawa, may malaing nga espiritu. Amo kida, kita mo kagina. Espiritu. Brad, oy ka may nabatyagan dire pero may nagapabatyag sa akon. Di. Sige lang, Kung Brad. kisa nagapabatyag sa akon, di. Kung kisa nakapantalon, kung kisa nakaabad din, kung kisa nakapinsil. Oo, ginahulat-ulat ko ang nakapinsil, nakaabot siya. Kung kisa nagapabatyag sa akon, gani kung hindi nakapinsil, nakabulpin. Ate, Sige dali na lang, ni. okay naman. Wala problema. Ara ang kwanda, ang aton nga balas sa kwan. Sige, Brad. Isa lang nakabilog, imo lang na kinikinito na. Kasi may mga... Sa po mo nag-iiso na to 38. Amo na gani, nga may reseta pa ako nga pichikorno, kagarap. May ko, sa may nakabutang dire. Butang gig oil bago gamiton. Nan. Pero kung wala ka na gid may makita sang oil dira kag kwan, gamit ka sa tong kwan anak ng langis. Anak ng langis. Oo. Sumakan niya, Brad. Baby oil. Ote, Brad, na Brad. Sige, Brad. Ako na bahala na Ote, rin. sige ha. Halungan mo ang pichikorno kag ang garap. Sige, Brad. Sige, Brad. Ibahin. Banda sa... Kilid ni Portahan. Madamay ka. At loko po na nilugaran ni Pandamay. Se! Se! Uy, nahimong pabo. Anda, sa bagay kay farm banday ni Dire. Farm. Mulingkod ko dala banda. Ay, hastag mga baguyan ni mga ta. Mulingkod ka dala din ko maporma. Sabad pa ng mga sapat din. Pwede mo siguro matulog dire. Sabad ako pagtulog ani guys. Kahot. Hoy, wag kayong mag-upa dyan. May na-upa dito. Ang damay. Kahot ba kayo din lugar?
Mubalik kong pwesto dito sa sulod. Mas okay siguro dito. Kini medyo di na kayo gahon. Makatulog-tulog na gamay nini. Napuito ko. Padamay nila. Sige lang. Basangin po. Hoy, usay ko na. Kamay! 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 Damay. Hey! Damay pa din kay wapa nagbugnaw. Damay kang tuko ka. Taon-taon din. Tanyawa ni kay dako pa ni sa imuha. Matulog ta diri gamay. Para maka aginan sa tagamay. Pwede ka makauli na ko, ha? Mingaw mang balay. Basig na tulog pa kong asawa sa bagay alas 5:30 pa man. Aray! Oy! Aray! Pagdamay. Agang! Ay, sakit naman. Good Gang! morning, good Ay, morning, Good Gang. morning, Gang. Pasensya ka, Gang, kay Sige lang, Gang. By the way, Gang, Ah, aga pa bala ako ni Tulo, Gang. maya. Kabalo ko nga daan, Gang. Ginulat ko, gid, Gang. Kaon na, Gang. Sige, mukhausap ko. Sige, ha? Kaon ta mo. Nagluto ako dirasang sabaw. Ay, salamat ka. Mahigop sa Ubusin kong mo sabaw. yan, Gang. Mahigop kong sabaw. Gang? Gang. Tapos na, Gang. Pangunaw ka na, ha? Sige ka. Mangunaw lang ko kay katulogod yung ko Hindi ka kaayo. lang maligo. Ako na lang bahala. Ako sako no. Sige Gang. Tapusog ko lang ana inigang ko. Ako din bahala. Sige. Uy, kalamin na mahigda. Gang. Nga, Ay, kun- magdaman ka. Ikaw bala, Gang, Gang. Tatlo na bala ka adlaw absent mo sa akon. Mayo pa ganiti tugang sa trabaho, Gang. Nag-overtime ka. Inuman na ni Gang, init na. Isang tang-init Sama ka. ka na. Ah, Ang akong paboritong kape. Kalami. Sige, Kalam. Gang. Sige, Gang, ha. Tapos mo na inom pag magburubatyag-batyag ka karon, ha. Relax ako sa kill. Sige. Gang! Oy, Gang! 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 Ano man yung akong yabana, ay? Gang! Hoy! Gang! Ano ba? Pandaman. Ano ka yaman? Sige na. Gang! Ano ka man yung mga... Matulog man ka? Pandaman. Hindi ka ni magtulog. Tuyogin, Gang. Tuyogin. Matulog ka karon kung ko ni. Gang! Hindi magtulog. Uy, kapag ani ka bawi sa akon. Gang. Pre, Pwede mo Gang. pahuway sa ko kadali. Gang, wala na pahuway, Gang. Kabala, Gang. Gang, pahuway Gang. sa ko kadali. Gang. Pahuway sa ko, Gang. Hindi ka ni, Gang. Kaya gituyo ko, Gang.
Gang! Magkataon-taon, magkakal. 1 minute, 1 minute. Ikaw ba na, Gang? 1 minute, gang. Matulog ka karon ko. Utong ko ning manok mga brown. Sige, sige. Gang, Madam. ikaw ba na, Gang? Ay, nako. Oh, Sige, sige. Plaster, Gang. plaster, Oo, plaster. Gang! Ay, plaster. Gang! Gang! Ah. Kalsuhin na gang maatras na karon. Gang! Gang, stand lang gang nga. Ayaw is-interstand. Sa sige. magkagangoy. Sige, kana. Oh, sige, sige. Gang! Unigang man. Kana. Gang! Ano naman ni Gang? Ano man Ano naman ni Gang man? Ano man. Hindi naman ni magbangon. Ay, terminal lang ni Gang ba? Pabango na. Ay, anong ginawa ni man? Di na tong lastiko di man. Ay, ako sama ni mo ng lasiko. Tinganta ko na hindi ka magbangon. Agoy. Ay, mamaya. Isa. Gang. Dua. Agoy. Ano? Ay, gang. Tanawan ta ba na Ayaw kung kang hindi ka birahagan. magbangon? Ayaw kang birahagan. Madamay ka. Ari, katatlo ko lastikuhon para tisko giniagi niya. Agoy. Gang, tama na. Tikman Gang. Tama na. Maayo man Gang no, maayo man Gang no. Tama na. Hindi na tong kaldero di kay... Naluyan na po. Dira ka na Gang ha. Ah, Hindi na tong kaldero di kay sabitan tagang. Sabo ni mo kaldero, gang. Sabitan tagang. Ay, pare. Bro. Mayo, bro. Kaya nagka-plaster ka din. Paway gina pero sige, bro. ng duty ta kaya isa pa duwa mala kita di. Mau. Ari na ito na over ko na sa imo. Salamat kay bro. Ang Bro. garahait na kayo niya. Salamat kay Kibaidan sige. na nimo da. Bro, mangkot ko nimo, bro. Ah, ba. Rig ko ba? Ano ba mo bisita diri sa to aga to mga superior? Wala siguro, Brad, kaya ang atong boosting Mayo. kaya nag-out of town sila. Mayo, Ikaw na mayo. bahala kung buro bantay-bantay. Walang wala problema magtulog manok ka dira. Mayo. Ikaw walang isa da kag mga kasapatan malang dang ka. Sabagay. Bro, katong bakaon mga pids sa to ang hayop, bro. Maghatagan na sila. Muhatag babataan na sa ilang bisig gabi na. Ikaw, Brad, basta magturo ang manok kag magahod sila magkukak-kuk. Ay, mo ginaan. nga ako mga pertigi sila kagahon to pag-duty ko. Sige na To? patagaan ko lang yung pakaon. Why mo gitagaan? Why mo Kaya gitagaan? sabi ko manong gabi, hindi na pwede pakaon. Dapat mas maayos sina Brad para hipos sila. Itunawan mo ang kapsula kay hininit kag maligamgam nga tubig. Amo ba? Mo Sige. Sige, Brad. Ako na himuon. Sige, Sige. Brad. Salamat tayo muna kayo. ako. Salamat. Sige. Tulog-tulog lang Salamat. Kini napakaon ka ng mga manok. Ubang pang mga. Ang pulang nga manok, nagkaon na po na. Mo plastar ta dere kay mo medjogit ka po ko sa abong panagsangka kagaina. Pandamay niya kong asawa. Di man po pwede nga di po ni mo tagaan kay basi ko mangitag iban.
Nagpasiksi na raba. Ang damay na kong asawa. Muhigda ko na rin kamay ka ni. Ay, katulog na kita kadalian. Ayo. Ayo. Musulod na lang ako diretso kay mga may tao diri. Di na ning mga gwardya diri nga. Alas 9:30, wa may tao diri. Diri ko sa pikas ba. Oh, aha! Sir. Sir, yes, sir. Good morning. Good evening. Good evening, sir. Good evening. Ikaw ba tong bagong gwardya diri? Nganong naa ka diha sa maayong nga lingkuranan? Ha? Sabtag ko. Sir, I'm sorry, sir, pero tinuod, sir, nagbantay-bantay ba ko diri, sir? Nagbantay-bantay ka? Nagbantay-bantay. Sino ang imo ginabantayan? Sir, tinuod, sir, ibantay ko ng mga sapat na daring buhay. Kabalo ba ka kung pilay kantidad ko mga dula ning ato mga kasapatan na kulang pa ni sa imong kinabuhi do. Bag-o ka diri, di ba? O wala ka nakakilala sa ako nga. Boss, ikaw tong bagong boss na mo, di ba? Maayo ka na ila-ila mo ko. Pero sa sunod do, masakpan pata ka. Nagtulog-tulog diri. Na-remember ba ni mo ang sa inyong 11GO? Yes, sir. Kabalo ka sa kong 11GO sa gwardiya, sir. Give me an example. 11GO number 1. To take charge of the post and all company property and beyond protect present. The same utmost diligence. Kabalo man di ka. Yan ka nang magtulog-tulog magkadiri. Ginasurdaan ka sa kumpanya. Yan magtulog-tulog ka. Sir, pasaylo alat ko, sir. Walang na ko gituyo. Pero promise, sir, sa sunod, sir, nila na ko matulog, sir. Ikaw, tagaan tagag tsansa. Salamat kayo, sir. Pero masakman pa na ganit kasunod. Siguradong si Santi na dahil ka. Sir, maluoy ka, sir. Sige. Tagaan tagag tsansa. Hilota akong likod. Sige, sir. Ako ni Bala. Ay, gusto ni mo, sir. Kape. Katong paborito na ko. Katong Drive Max Coffee. May nalagay na hilot si sir. May nalagay akong gimasahe. Ay, gang. Good morning. Gang. Ako, gang, ginilot mo si sir? Gang, pandamay. Kung wala lang yun to, gang, nadalag hilot-hilot si sir. Tanggal si Santi nun ako sa trabaho.
Agang pwede na ko matulog agang kay kapoy na gyud ko. Sir mo gang. Sige, una na to gang. Una na to gang. Salamat na bata. Masunod ako gang ha. Masunod ako. Ay, salamat, salamat. Nagtulog-tulog naman ka, ha? Parami mo lang ginakalimtan ang obligasyon mo sa akon. Di na tali. Pangitaon ko ang iyang batuta. Timing kaya nagakulog siya. Timing kaya nagabrief lang sa samtang nagatalikod. Karon ka. Aha! Hindi ko na kinahanglan ubahon ng iyang brief sa likod kay may buslot na. Karon ka. Pormi mo lang ko talikdan kung biyan ang obligasyon mo sa akon. Tari na. Uno, dos, tres. Sakyan ko siya. Gira. Gang. Ay, pandamay. Dali na pala. Ay, nakibot ka pala. Ay, lisod ka dahil medyo may edad na tayo kay kiriboto na gano'n. Ikaw balagang, Gan, talagsa ka na lang gani magatag sa obligasyon mo sa sa man ka akon. dira nga ni sakay man ka. Gang. Ano pa ginahulat mo, Gan, Gang? ano ni O sakay man ka. sila na ako, Gang. Anong sako na? Sako na. Gan, Ikaw, ha? Ikaw, ha? Ikaw kaangay ka lang permisang manok, ha? Matapos mo kahig-kahigon mo, talikdan mo lang dahil ko, ha? Karon ka. Nahog sagang. Amo na ning tion nga makabalos na ako sa imo. Kung sa Sige na balaga. Ano ka nang ginahimo mo? Gang, ikaw, gang. Tugay na balagang. Ano ka nang ginahimo? Ang gigaptan mo ng liog. Kaptan ko ning liog, gang. Gan, Kay kung hindi ka, gang, magpabungol-bungol ka lang permi, gang. Tong lion ko gining liog mo, gang. Tong lion ko gining liog mo, gang. Gan. Kagkugon ko gining, Pahuwaya gang. sa kogang, pahuwaya sa kogang. Permi na lang ni, gang, ha? Pahuwaya sa Karon kogang. ka. Ako naman sa Sabay ka bugan. Ay. Arin na. Ay. Arin Ay. Ay. na. Ay. Agoy, kaloy sa manok. Gang. Ano, gang? Sige na. Turiok na. Turiok. Ay, bro. Kapoy kay ko, bro. Pero, ano bali bosabot? Dakpan ka mo, no? Sabo kay to, bro. Sus, Nagayo kog dispensa, bro. Kay bro, di Sige gyud lang, makaya, kaya- bro. Kaya kapiyong gyud ko, bro. mabuot man si Kwan eh, si Lagi, boss. lagi. Pero, Pero chance na to na ko, bro. taki. Last chance na ko, no? Last chance na to mo. Wala. Pero, hindi na magtulog lang. Mo lagi, bro. Hindi ko makaantos, bro. Kung asawa, grabe. Taga- Pagulay na ko, bro. Grabe yun. Sige lang pala mo gito kaya ano kay mga nag-asawa kasi diskartehan? nga bataon pa eh. Anong diskartean na ang tanin na to, bro? Nakidiskarte diha.
Budlay man binangi mo, boss, kaya panggabi ka eh. Ako Pero- pangadlaw, kay makapahuway, magkupangadlaw. Oh, lagi. Pero Mas basig na mayo kay ni mo ning pampabaskog. kuan nimo. Na kay pampabaskog Pampabaskog diha. bala. Bakal bala ko makasuldot. Bakal ka sang Drive Max Coffee. Para 24 oras ka gamod lo. Mata mo kalimot tao mo pero may kon na mag-duty ka. Sige bala, boss. Sige, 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 bro. pre. Salamat, bro. Sige, ayo lang tayo. Max. Hindi na magtulog, liwat Drive na. Max, sige na ito. Oo, hindi na magtulog, liwat. Sige, sige, sige. Sige, sige. Kapoy mga. Muplastar ako na rin. Butangan ako na batingaw para kapag siya may muabuti ay nakakadi dito tamasatpan. Kini. Dito. Ako gisandan niya kung tiil sa portahan para pag magtulo na, makabugtaw na yun. Ako pawais to. Uy, nangano kayo eh. Muplastar ka na rin. Kini. Kini. Aha! Unsa ko no? Yes, sir. Good morning. Good evening, sir. Yes, sir. Nasakpan na po ka lagi, Tasyo. Lito, Tasyo. Sige, nagapon na kagkatulog. Sige, padayunan ni mong tulog di ka mag-istorya ta. Sir, I'm sorry, sir. No, sorry. I'm sorry, sir. Nalibog na ba ninuuguan? Ato ka sa kong opisina niya. Mag-istorya ta. Sir. Rico! Boss. Ipatawag ko ikaw kay gusto na ko mabala ni mo nga si Lito. Ako nang tanggalon. Magpadulong pa siya diri. Nga aman, boss. Kaduhan na kabisis na ko na siya Kaduhan na nasakpan. kabisis, Nga boss. natulog. Wala ba ni mo gi-briefing na imong upon nga? Hindi, boss, Bawal pero- matulog? Boss, kinambalan ako na sa boss. Kaya, pero ambal niya, sige, kaya ako lang niya ang katuyok. Pero boss, kasi pwede kang niyo, boss. Ako na lang mangayo pasensya po, boss. Please give him one more chance again. Ako, mabuot ako nga pagkatao. Sir, kaluoy. Sir, kaya may asawa ganda. Sir, tikon. Way sa trabaho, Pero, sir. Makulong man kaldero nila, sir. Pero mabudlay na. Kaya nga sige katulog sa trabaho. Ha? Ako mo hatag kong tsansa. Pero kung sige, adi na maayo. Ha? Desisyonan ko na gadayon. Sige, sir. Ate, ano mayo, sini, sir? Ako, kami na lang mag-istoryon. Ang importante na paabot ko sa imo aron makapangita kag bag-ong karilibo. Ano buot man sing ganon, sir? Mangita ko sang karilibo. Mangita kag bag-o. That's my order. Daway ba ko sang may kilala, sir ba? Pero, sir, daw may kilala ko, sir. Brian Bidico, siguro. Sige. Basta ang importante ka rin, wala ka tulog-tulog. Sige, sir. Ah. Sige, sir. Sige. Sagit, sir. Ah, sige. Sagit. Okay na. Sir, good morning. Lito. Kabalo ka na kung ano ang rason ng ipatawag ta ka. Sir, mangayo kong pasaylo, sir. Sa akong nahimo, sir. Lito, dugay ta na kagitagag chance. Ha? Ako, mabuot ko nga tao. Kahalin pa ko sa Davao City.
Nagkanto lang gid ako diri para lang mabalaan nimo kung ano gid ang dapat akong himo. Pero lito, hambalan talaga daan. Dawatan na ng imong sweldo. Unsa ko no? Oh, nakadesisyon na ako. Nakadesisyon na ako nga tanggalon ka sa pagkagwardya. Bangod sang imuhang sigig katulog. Sir, maluoy ka, sir. Maulang ning mo lang kinig ako nga obra, sir, nga naman, sir. Wala na ko'y mahimo. Kay mo na kini ang sugo, kay may labaw pa ka na ako. Pero, sir, tagay kong tsansa, sir. Lito, gusto ko tagaan kag tsansa, pero nagdesisyon na ang taas. Nga hindi na. Sir, maluoy ka, sir. Sir, muluhod ko, sir, muluhod. Lito, di na pagluhod. Ha? Dawatan na ng imuhang last nga sweldo. O pwede ka na makalak. Pero, sir, maluoy ka, sir, muligid ko, sir, muligid. Lito, hindi ka na pag-imuha. Pwede ka na makalagkap. Sige na. Tinag mo pa ko obrahon. Sir, maloy ka. Sir! Sir! Maloy ka, sir! Maloy! Hello, Kang. Good morning. Good morning. Nga daw, Luya, kagangaw. Ano na ta po? Kamusta duty mo? Ari na kong sweldo. Wow! Ganong tiprano pa malang kang pizza and Tracy pa lang, may sweldo ka na. Kang, Oh, ang balota ka sa tinoon. ano ka? Love mo ko, no? Love ka Love ka, mo love ko, ka no? ka. Love mo ko, no? O, tekod, love mo ko, subong. Te, alam mo na yan, kang kung ano, hindi ka naman karoon. Di ba, Kang? Kang, Nga daw, luya ka kita. permaminti man yung luya. May ban ka na, no? May ban ka na, no? Hindi ka na mo. Kang nire-diretso ko na. Ate, Tanggal na ako sa trabaho. maayo kung direksyon mo, gang. Ano? Ano, gang? Natanggal ako sa trabaho. Buot mo sing ganun. Wala ka na trabaho? Sakto. Kag sa ano nga rason ka nga kitanggal ka nila, ha? Gang? Sige ko nung kong katulog sa trabaho. Oti, nga ka tinulog ka kaya... Di ba, pagalin mo ni Ganigang, katulog ka man. Kung isa gani, kinapukaw ko na lang ikaw eh. Nga, nagkatulog ka. Napalo makasakuha nga mag-umana kong duty nga mag-ulin ako dire. Kapoy kayo, tapos pakapoyon pag yung kunin mo. Nga man, gang. Nga, akong basulon mo, ha? Ay, gusto pa na ako matulog. Dapat kayanin mo na, gang. Kay, normal pa lang na, gang. Kay, paano man ang lagang kung mag-duty ka na dito, tapos hindi ka na mag-duty sa ako. Di, paano ang obligasyon mo sa ako? Gang, masustiniran mo gani ang 12 hours mga duty, tapos obligasyon mo sa ako in oras lang, hindi pa kapagani ka patapos isa ka oras. Pero, Tapos ano bala na, pero gang? mo nangambar ko sa imo nga taga ko ni mong pahulay. Hindi, gang. Hindi ko gusto, gang. Simple, gang. Ginapangita ko man, gang. Pero di na, dapat taga ko ni mong Hindi kita pahulay. ko Mas magsugot. kabila ka oras. Hindi ako magsugot. Magkatulog ko. Hindi ako magsugot, gang. Paano na lang ako nahay?
Paano na lang ako na angay lang na gani sa kong isa sa manok nga kahigon mo lang tapos taliktan. Gang, maluway ka man sa akon ay. Pero sige lang gang. Sige lang gang, bahala na tanggal ka sa trabaho mo. Mas maayo gani na gang adlaw-adlawon ta. Unsa ko na? Bahala magsige ka tinulog sa adlaw gang. Basta kung gabi gang, mudlat imong mata. Unsa ko na? Wala kayo ko trabaho ka pa Gang, gusto mo gang, bisan itom ka gang, papution ko mata mo. Gang, pandaman. Sige na gang! Gang! Ari na ang kupraso, ada na gang. Aba! Ano na lang? Pandamay ka. Pandamay. Loya. Looy. Tanggal sa trabaho. Natanggal sa trabaho. Pero nami ko no ang smile ni Jojo datoon samtang nagabiyahe sila. Balik Madam Lorlet. Ang obligasyon sa kinina. Ay, remit. Sa panyo mo papadyo, mga pump boys ang RBR Petron Gasoline Station sa Aba! mga Salamat nagapamati sila. Thank Good you, thank morning you. sa inyo sa tanan yung mga gasoline station. No, Ngagin no, mo no. background ang 95.7. Agoy! Ay. Ikaw, Brad, anong mahambal mo kay Lito nga Siguro gwardya? para sa kay Lito, hindi taman matago na papading obligasyon man na sang isa kag isa pa mag-asawa man sila. Yan, Pwede mo na ibutang iset kung ano nga adlaw, hindi man mataman Yan. magputimoran na luwada. Taga-uli ni mo. Kuray na lungkot sina. Kulaw pa ka sa trabaho, pagpuli pa ni mo, paluyahon ka pa. Ay! Pero may mga diskarte na, Brad. May mga diskarte. Biskin na mo lang nga sitwasyon. Ang iba na, Brad, is kumbaga wala lang sila nagpabaya lang po sa ilang sarili. May iba, pag may time sila nga makapag-exercise sila, nag-exercise sila, Brad. Tested na. Brad. Tested na. Amo nang isa sa rason, Brad, nga the more nga kumbaga ingana ang style sa imong trabaho tapos karon wala kay exercise, the more nga matulog man ang imong mga cell sa lawas. So dapat may exercise ka. Halimbawa sa panahon sang rest day nimo, dapat maningkamot ka makapagpabalhas ka. Correct. And of course, don't forget mga kabrigada, ang permanente nga pag-inom og tubig. Nan. And isa pa, Brad, kung ano mo ged, gusto mo ged, may mga supplement man, Brad, nga makabulig. May mga supplement nga makabulig. Depende lang sa kaya nimo. Pero vitamins kanang gina-take lang ganing nga mga vitamins, makabulig na gani na. Basta mo lang healthy foods, may nga na, Brad. Then Drive Max pwede, Drive Max din. Lito, Guardia! Kaya na rin mo na. Apply na lang ka sa laing agency. Correct. Para magkatrabaho ka ulit, Guardia. Then, siguro, much better sa mga nga ng sitwasyon, hindi mo manggit malikayan nga makatulog ka pagkagabi pwede ka mag-Drive Max Coffee. Nan! Yan. Para likay ka sa tuyo. Di man na rason, Brad. Hambalo mo ang bus amo nga. Katulog ko, sir, kay wala mo tulog sa bala. Hindi na rason. Panggabi ka panggabi ka. Mo gina-obligasyon. Obligasyon mo na. Mo ganing nga gikuha ka sa gwardya, kay ikay mo gwardya. Dili kay gwardyahan matulog.